kita sa Dios sa magagawom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa kahitasan. O kadaing sayang mga tao Ginoong Diyos, langit noong hari, Diyos Amahan, gagahong tanan. Nagasimbag kami kahanimo, nagasalamat kami kanimo, natatayin kami kahanimo, sumaganimo himaya. Nung Jesucristo, pusong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag sa tanan sa kalibutan, tanongin kami, ikaw sa Amahan, dawata ang aming mga buyo. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ikaw lamang ang labing alangon, O Yesu Cristo, Espiritu Santo, Diyos sa Himaya sa Diyos na Amahan. Amen. magampo kita. Magagahom nga Dios, himua kami nga magmalipayon ug magsadya uban sa pagpasalamat kay ang pagsaka sa langit ni Kristo imong anak amo namang nakadaugan ug din naguna kanamo siya nga among ulo nagapaabot sa pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Tsupilo, sa una kong sulat, gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus. Sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipanghimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tawo nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay, nagpakita siya kaniya sa makadaghan sa mga paagi nga magtuod nga buhi gayud siya. Nakita siya nila og nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulata ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan. Sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan magbubunyag, pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo, pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, ipangatanan niya si Jesus. Ginoo, tukuron mo ba pag-usab ni ining panahuna ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila. Ang mga panahon ug mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kanusa kini mahitabo. Apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamong gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibok Judea ug Samaria,
o sa tibok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit samtang nagtanaw sila kaniya. Og siya wala na nila makita, kay gisalibdan man siya panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, nga mitungha pagkalit o mibarog tupad kanila. Maingon sila, mga taga Galilea, nganong naghabarog man kamo dini og nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi. Misaka ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay usa ka tingog nga mga trompeta alang sa Ginoo. So palihog atong usbon. Misaka ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay, usa ka tingog sa mga trumpeta alang sa Ginoo. Kamong tanang mga tawo, pamakpak kamo, singgit kamo ngadto sa Dios sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan, dakong hari tibuok sa kalibutan. Tubag. Misaka ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay, usa ka tingog sa mga trumpeta alang sa Ginoo. Kay hari sa tibuok yuta ang Dios. Awiti siyag mga imno nga pagdayi. Maghari ang Dios diha sa kasanasuran. Magalingkod ang Dios diha sa iyang balaang trono. Tubag. Misaka ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay, usa ka tingog sa mga trumpeta alang sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, naghangyo ako sa Dios nga atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang amahan, nga hatagan unta kamo sa espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang pa niini, gipanginaot ko nga masayra ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanako nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania kanato mao ang gigamit niya sa pagbanhaw kang Kristo ug pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug ang anaa sa gahom ug sa mga punuan ingon man sa mga kaginukuhan. Labaw siya sa tanan bisan unsa pa ang ilang katungdanan ni ining kalibutana ug sa suno. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang mga butang. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog. Hallelujah. Hallelujah. Ang Ginoo madaag kaninyo.
Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mingon ngadto sa mga tinun-an, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas. Apan ang dili mutuo, silutan. Ug kini ang mga timaan sa gahom, nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan, maghingilin silang mga yawa, ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siyang ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ug nanglakaw ang mga tinun-an ug nagsangyaw sa mayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayud kanila mao ang Ginoo, ug midason sa katinuod ang ilang giwali, pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dihay pare nga suod kayo na ako sa uban pa ko silahang pundok silang congregation. Ang akong formation, missionary man sa 4 years ko sa CICM, religious missionary. So, matag bakasyon, wato ko St. Louis, kay kanang St. Louis kaniadto, di pa nag-iya man na sa mga CICM fathers. So, dahil pare itong na-assign nga suod kayo, tungod kay mapinanggaon tong seminarista tong paria. Sa dihang nag-retire na siya, so siyempre kung religious ka, na magay lugar para sa mga tigulang, home for the aged. So akong gibisita dito kanang maong pare. 87 na yang panuikon. Sa dihang nakakita ang pare nako, Ginan sa mali, Father, si Father Nilo ni. Ang gisulti po sa pare, Father Nilo, I want to go home. I want to go home. I want to be with Jesus. Ganahan ako mo pauli. Ganahan akong mahios sa ni Jesus. Wala yung kay laing mga pulong nga madungog niya mga igsoon. Kana lagi yung pulong nga ganahan na siyang mopauli sa balay o ganahan na siya nga mahiusa kang Hesus. Muna'y pangandoy ni ining maong tigulang nga pare. Na siya mopauli na sa iyahang balay. Karong Domingguha, atong isaulo ang solemnity sa pagsaka ni Kristo ngadto sa langit. Kining iyahang pagsaka mga igsoon, mao kini ang iyahang pagpauli sa matuod niyang balay. Sa matuod niyang Pinoy-anan. Balik ngadto sa iyahang langit nung amahan. 33 na katuig ang iyahang pagpuyo sa kalibutan. So, temporary na pagpuyo niya dinhi for 33 years. Sa 33 katuig niyang pagpuyo dinhi, tulo ra gyud katuig ang iyahang public ministry. Nagsugod siya siyang misyon sa Pangidaron nga 30 anyos ug nasayod man ta na sa pagka 33 gipatay man siya, gilansang man siya sa cross. So kining iyang pagsaka, balik sa iyang matuod nga gigikanan, balik sa matuod niyang Pinoy-anan, balik sa iyahang amahan. Nagpahinomdom ni natong tanan mga igsoon sa ato pod nga final
destiny. Sa atong ultimate destiny. Unsa may final nato nga destinasyon. Dinhi, kabalumang nga dili gini may ato ang destinasyon. Di ba may sa? Dili gutaw ni ang matuod atong puloy-anan. Kaya ang tinuod natong destinasyon ato aman sa kahitasan. We are meant to be in heaven. We are not meant to live down here on earth. Di gud in taon ni siya mo ato ang destinasyon. Ug tungod kay dili man gyud ni atong destinasyon, di biya gibot in taon ta magpasulabi nga ato na lamang pong ihatag ang atong tibuok kinabuhi tungod ining kinabuhi nga lumalabay lamang mga igsoon nga dili ta magpadala og maayo sa ato ang attachment ining mga butang nga iyaha sa kalibutan sayon man ta nga ato lamang wala siyang talikdan atong biyaan. So ang Ginoo nagpahinomdom natong tanan na kita para gayud didto sa langit. Ug maunay atong ipangandoy nga ato ang maangkon human sa pipila lamang katuig natong pagpuyo dinhi sa kalibutan. Mahuman man ta, pero sa ato ang pagkahuman dinhi magasugod po ta o bagong kinabuhi. Kining pagsaka ni Kristo sa langit karong adlaw, maoy iyang katapusan nga pagpakita sa iyang lawas nun nga presensya, physical presence. Katapusan, pagpakita o paglantaw sa mga tinun-an sa ilahang Ginoo. Mura kaayo, dramatic kaayo ang nahitabo dito sa bukid sa Olibo. Kining pagsaka sa atong Ginoo may igsoon sa nahitabo na siya sa bukid sa Olibo at bang sa siyudad sa Jerusalem nga bukid pod. Muadto mo dito matod pas ilahang tradisyon na ay gamay diha nga mura gibutang og marker na adyo kuno nanukad ang atong Ginoo anang lugar anang spot antes siya niadto sa langit. So mo no'y pagkatapusan nilang encounter pakighimamat sa atong Ginoo. Sa dihang saka ang atong Ginoo balik sa iyahang matuod nga puloy-anan, gihatagan sila og mando. Gikomisyon sila sa atong Ginoo. Panglakaw kamo og isangyaw ang mayong balita sa tanang kalibutan, sa tanang suok sa kalibutan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Mauni gisugo sa atong Ginoo mga igsoon antes siya gidalag dito sa langit. Gihatagan og mando ni Kristo ang iyahang mga tinun-an. Nga sa ato pa kay wala naman siya diri sa kalibutan, ang iyahang physical presence wala naman. Wa naman ang iyahang mga baba, iyang kamot, iyang tiil, aron mopadayon sa iyahang gimbuhaton, iya kining gipasa, kining maong tahas o kining misyon ngadto sa iyahang simbahan. Nga sa ato pa, kita, katong inyong ipaminaw tong ikaduhang pagbasa, gikan sa sulat ni San Pablo sa taga-Korinto ba to, ngayon nga, ang simbahan maoy lawas ni Kristo. Karon kay wala naman yun ang physical nga lawas ni Kristo, ang simbahan
Ang lawas mistiko ni Kristo maoy magapadayon ning iyahang tahas na iyang gimbuhaton o kining iyahang misyon. Nga sa ato mamaigsoon kay kita, lawas man ni Kristo atong responsibilidad ug atong kaakuhan ug atong tahas nga atong ipadayon ang iyahang misyon sa pagsangyaw sa maayong balita. Ug umingon mo may Sonia, Padre, kay di magyud mi kabalo mo sangyaw. Wala magyud mi anang gasaha nga magsangyaw sa pulong sa Dios unsaon man namo pagsangyaw sa maayong balita sa atong Ginoong Kristo. May tagpareha pataan ang mga ubang relihiyon, mga born again, nga manaka og balay, magadadala og Biblia, kayong magsangyaw sa maayong balita. Pero lang kang ilang pagsangyaw, manaot man po Katoliko. Di ba? Ya, kita pong Katoliko, kaya wa po tayo ika-atraka. Kitang Katoliko, kulang man tas kay balos Biblia, kung sa may ito ipanaog. Hoy, ang among apuhan, Katoliko to. Katong among apuhan, sa among apuhan, Katoliko. O, kami po, Katoliko. Mamora nga po ito ang ipanaog. Kami nalaman na kay lagi po tayo ikasulti. Diba? Wala na ba tayo dalagaan yun may gustuhon kita mga Katoliko. Kay kulang ba gutos kahibalo sa Biblia. Ya, kabalo man na lang ba mga reliyon kanalang interpretation sa Word of God, very literal. Basahon, sabton sumala sa ilahang kasamtan. Dili maguningon ana ang pag-interpret sa Word of God. Daghang kayong mga konsiderasyon. Ito yung may igsoon sa mauni gipahinom naman tas Ginoo. Ang atong final destiny is to be in heaven. No question, ana. Ikaduha, kita gisahungunan og tahas nga atong ipadayon ang pagsangyaw sa maayong balita sa unsang paagi. Kung naatay gasa nga maayot ang mupasabot sa mga tao, mahitungod sa kinabuhi sa atong Ginoo, mahitungod sa iyang mga pagtulunan, mahitungod sa iyang mga panglantaw alang nato, maayo. Pero kung wala, then atong isangyaw ang maayong balita ni Kristo. Pinaagi sa ato ang maayong kinabuhi. Kay dili ba mga igsuon kanang atong maayong kinabuhi is a form of proclamation? Gani, mas mutuo pamanta sa atong nakita sa matang sa kinabuhi nga maayo kaysa maayo rang maistorya kunya wala po diya sa buhat. Di ba paigsoon? So kining pagsangyaw sa maayong balita, misyon ni sa tibuok simbahan. Muna gitawag ang pagsangyaw sa maayong balita o sa in English pa is an ecclesial act. Ang pagsangyaw sa maayong balita is an ecclesial act. Unsa man ang ecclesial act? Buhat sa tibuok simbahan. Dili lang ni buhat sa mga kaparian. Dili lang ni buhat sa mga madre. Dili lang ni buhat sa mga reliyoso. Dili lang ni buhat sa mga obispo. Dili lang ni buhat sa Santo Papa, kundi buhat sa tibuok simbahan. Ecclesial act. Simbahanon nga trabaho, simbahanon nga katungdanan. Say may sulit na makasabot ana. Usahay na ay daghang mga tao nga magtuo nga kining pagsangyaw sa mga balita alang lamang mga pari nga gipangudinahan. No. Dili gud in taon.
Mabitaw, karon sa atong panahon, gidasig kanunay ang mga laiko, kamo, lay, madili, giordinahan. Walang iyong nakita, nga daghan na kaayong mga laiko karon nga miambit sa gimbuhaton sa simbahan. Kay ato maniintawon nga kaakuhan. Ato ning kaakuhan isip simbahan. Ato isangyaw si Kristo. Dili lamang pinaagi sa ato ang mga pulong. Apan labaw sa tanan. Atong isangyaw si Kristo. Diha sa matang sa kinabuhi nga atong gipuy-an. Kung makita si Kristo diha sa atong mga buhat, si Kristo mahimong present. Pinaagi sa atong mga maayong binuhatan, mga ligdong nga binuhatan, mga igsoon, atong gipakita si Kristo nga buhi sa atong balay, sa atong katilingban. Walang kung kita mga igsoon magkahiusa ni maong panglantaw nga atong buhaton. Ang ato ang katungdanan isip o sa kasimbahan. Parehara gud ana mga igsoon sa kalabang panahon sa eleksyon. Hapit na bagyong eleksyon. Kalabang panahon sa eleksyon. Usahay atong i-underestimate ang power sa Ebanghelyo. Usahay maghaduraw ko usahay na, sus, kung ang talang mga Katoliko mubarok paunta sa prinsipyo sa Ebanghelyo o pagtulunan ni Kristo, ay mausab ya nato ang pamaagi. Mausab yun nato ang pamaagi sa pamulitika nga hiwi nga dili maayo. Panunsaon man, matod pa sa taga-Sikihor na kiring amo ang ballpen, di rabagyod moagi og walay kwarta. Kiring among ballpen, dili moagi kung walay kwarta. So, kung sa may mahita po, balik-balik ragyod gihapon ang pamaagi na dili insakto ug dili maayo. Ngano man, kini pagpakita lang mga igsoon ang kakulang nato sa pagsaksi sa gitudlo sa atong Ginoo. Kung kamo tanan, kung kitang tanan mag-iusa, nga gusto na gyutang na ay kausapan sa pamaagi ha? Sa pamaagi ba? Ato biya nang mahimo mga igsoon. Kung kita magkayusa, unsa na kagamhanan? Unsa na ka powerful? Naamang ko tay gahom? Ayaw gimugtuo nga wala tay gahom. May gahom ta. Og ang atong gahom nagagikan sa Ebanghelyo ni Kristo. May gahom kita, tungod kay atong gahom, nagagikan sa kamatuoran ni Kristo. May gahom kita, tungod kay atong gahom, nagagikan sa unsay maayo o unsay insakto. Kung kitang tanang mga Katoliko, magkayo sa diana, asos, kanang pipila kabuok, nga naana daan mga pamaagihan nga dili maayo, mura nagmangurog sila. Mukurog sila nga makakita nato mga Katoliko nga may baro kayo sa ato ang pagtuo, may baro kayo sa prinsipyo sa Ebanghelyo, may baro kayo sa mga pagtuluan sa atong Ginoong Kristo. Dili ba sila mukurog? Dili ba sila mukurog kung makakita natong tanan nga nagkahiusa? Kung kita maigsuon, matinud-anon sa atong pagsangyaw sa maayong balita, ato yun nga mahatagan o kabag-uhan ang pamaagi
sa atong pamulitika. Pinaagi sa Ebanghelyo ni Kristo, ang ato pod nga politics makasinati yan ang gitawag og kaluwasan. Kay unsa man gyud makapabag-o sa ato ang politics, ang pagtulun-an manggudlaman ni Kristo mula bitaw may isuon sa usahay kana mga tao dili makasabot. Dili sila mosabot o di pod sila makasabot nga kining ebanghelyo ni Kristo o kining mga pamaagi sa pamulitika para nila dili na mag-abot. Ay, kinahanglan dalon nato ang ebanghelyo sa politics, parahan ato pong masangyawan ang atong pamulitika sa mga maayong mithi sa ebanghelyo. Diba ba igsoon? Diba? Pero ang uban, dili nila makita ang koneksyon. Gani ang uban mayon, ngano man ang pari, ngano man ang simbahan, mag-aapil man aning politics. Na may separation between church and the state. Sahay, mayon tanga, wala niyo masabti. Nga kanang politics as a human act, politics is as a human act, has morality. Ang pamulitika isip tawhanon nga buhat adunay intawnay moralidad. Unsa bay moralidad sa politics? Posible nga ang politics makahatag og kaayuhan or ang politics makahatag og kadaotan. Kung maghatag na gani kadaotan ang pamulitika, then mosulod na diha ang moralidad, mosulod na diha ang religious dimension diha sa ato ang politics. So maigsoon, manihagit natong tanan. Kitang tanan gihagit kay buhat man nga simbahanon, ecclesial act, dili lang ni buhat namo mga pari, kundi buhat ni sa tibuok katawhan, sa tibuok lawas ni Kristo. Pinaagi nato mga igsoon kitang iyahang simbahan, kita atong gi-extend ang presensya ni Kristo in time and in space. Kitang iyahang lawas ni Kristo is an extension of His presence in time and in space. Munang maninguha ta nga atong buhaton, ang unsay angay natong buhaton. Aron atong mapadayon ang pagsangyaw sa maayong balita, aron kita makatagamtam sa kaluwasan. Palihog manindog ang tanan. Nagatuo kami sa Dios, ang Amahan makagaong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang makita ug di makita. Nagatuo kami sa Ginoo si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Dianak dili ginuhat o sa kaniya samahan. Pinagi kaniya ng himuang tanan. Tungod kanatong mga tao, alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa larang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria ulay o nahimong tao. Tungod kanato, gilansang sa krus sa subo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay o gilubong. Sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon sa paghukom sa mga buhi o sa mga binatay o ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak. Gisimba siya o gihimaya, o misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga binatay, o sa kinabuhi sa mabot kalibutan. Amen.
Sa pagkayab sa atong nabanhawng Ginoo ngadto sa langit, may mga anghel nga may pahinumdom sa iyang mga tinun-an nga mubalik ra unya siya. Samtang nagpaabot kita sa sulod niya nga pag-anhi, padayonon nato ang iyang buhat pinaagi sa pag-ampo alang sa tanang katawhan o sa ilang mga kinahanglanon. Diha sa atong pag-ingon, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan magapadayon pagtuman sa iyang tahas sa paghimog mga tinunan sa tanang kanasuran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan mag-aampo nga gikinahanglang muhatag sila og husay sa ilang mga gibuhat sa pagbalik unta unya ni Kristo isip maghuhukom. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang putong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o pagpanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tulugon sa Dios Chupilo Kamumot obispo mabayaw na sa katungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga matuohong mihalina magpabilin sa kahangturan diha ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Magagahom nga Dios, ang nabanahong Isus nagpuyo uban kanimo, ug siya mao ang hingpit nga tigpangama sa among mga pangamuyo. Dungga kami pinagi ug diha kaniya, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod. Dawata o Ginoo, kini among mga gasa, himaan sa mong tugma, sa iba ug sa tusan. Kining panot, kining hino, hinamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, una sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, o ng inyong amahan. Sa tanan panalangin, sa kadaot panalangin, ang mahal mo nga halawas, ilhon mong dugos, imo ang kuwasan, sa tanan panalangin, sa kadaot Panalangin, ang mahal mo nga lawas, ug ilhon mong dugo, imo ang kaluwasan, kinabuhi sa kanya. Pangigsuon, Palihog pag-ambog manindog. kamo aron nag-akog inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan makagawom sa tanan.
O Ginoo, nagahalag kami karon ning sakripisyo sa maymayawong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot nga pinaagi niini nga santos nga buhat sa misa. Mabayaw kami nganha sa mga kalipay sa langit. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal, Diyos katunhay ug makagawom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi Hesus Kristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an, ug samtang nagtan-aw sila, mikayab nganha sa langit, aron makaambit kami sa iyahang pagkadiyos. Busa, puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog silang wayhono nga pag-awit sa Panginoon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana, usana sa kahitasan. Daygon ang nagamhi sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kahitasan. Palihog mang Lord. Santos nga ikaw Ginoo, ang tuburan sa talaga santos, ipadalang imong espiritu ala pagsantos ing mga gasa, aron mahimo kailang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab ug mihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang masala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. manluluwas ang kalibutan, ngalang Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalag kami kanimo amahanan ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma o ba ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo o sa talang mga pari.
Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang mga kalag ang mga ipahanungdan ing santos nga misa. Lakip na ang kalag ni Rudy. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang talang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, sa mga apostoles ug sa talang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga man. Diya sa kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Palihog manindog. Atong yusahon ang atong mga pag-ampo ngadto sa amahan. Ginamit ang mga pulong nga gibilin sa atong manunubos. Namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw. Hatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namon. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug melayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ang gahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo.
Ato karon ipakita ang timaan sa atong panaginig sa unay. Kalinaw na tong tanan, peace. Kalinaw ninyo diyas gawas, peace be with you. Kalinaw ninyo diyas likod, peace. Cordero sa Diyos nga nagawagtan, Sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan, sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtan, sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalihina. Palihog mangluhod. Maigsoon kini si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawaktang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo di ko angay mukulawat kanimo apan pamululamang mo. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand. all things are passing away. Only God remains. Patience obtains all things, and whoever has God lacks nothing, for God alone is enough. Let nothing disturb you. Let nothing frighten you. All things are passing away. Only God remains. Patience obtains all things, and whoever has God lacks nothing.
Palihog manindog. Magampo kita, makagahom og tunay nga Dios. Nagtugot ikaw kanamo nga niya pa sa kalibutan sa pag-ambit sa mga butang nga Dios nun. Itugot nga makasunod kami kang Kristo uban sa gugma nga nasa kinabuhi nga way katapusan. Diin siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Palihog magluhod alang sa Oratio Imperata. Oratio Imperata para proteksyon kontra COVID-19. Maluluyon og mapuanguron nga amahan, ania kami nangalyupo sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakapabalaka og misakmit sa dagkang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako mong gugma nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot pagwagtang sa sakit ug kamatay. Liguna ang among pagtuo ug paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplaga na ang tambal aron muhunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna pinaagi sa pagiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyon ni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo usab kami sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas ug kaluoy. Ug usab mahatagan sila sa kahimsog sa panglawas ug hunahuna kalig-on sa ilang panaad. Ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa mga gisakit nga unta mahibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya ining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang ni adtong nanginahanglan nga unta pinaagi ni ining pandemya ang pagpakabana ug paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa mauunta ang mugiya padulong sa kausaban ug pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak nga buhi ug hari uban kanimo. Diha sa panaghiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo ug panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon ug balaang Birhen Maria. Amen. Maria dalangpan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Nicolas de Tolentino, atong patron, iampo mo kami. Palihog mang lingkod. Ang mga suna nga in charge karong sunod Domingo, Mayo 16, 2021. Anticipated Mass, Zone 7 and Elim Community. 6 a.m. Mass, Zone 8 and Divine Mercy Promoters. 8 a.m. Mass, Zone 9 and WAF. 3 p.m. Mass, Zone 10 and BCCR. 5 p.m. Mass, Zone 11 and Apostleship of Prayer. 7 p.m. Mass, Zone 12 and Knights of Columbus. Lector, Group C. Church donation, 1,000 anonymous. Ani apay pahibalo ning Brad John, ang atong presidente sa PPC. Mayong buntag natong tanan. Tungod sa hulga sa COVID-19 nga nakahatag og kakugang kakurak sa tibuok province of Negros Oriental, labi na ang dakbayan sa Bais, ang Parish Pastoral Council o PPC may mugna o mga palisiya, mga guidelines, sibo usab kini sa health protocols sa ato ang national o lokal nga pagagamahanan ug aprobado usab kini sa atong pura paroko o sa ato ang mga kaparian. Sugod unya sa Sabado anticipated mass o mga misa sa Domingo, atong ibalik ang registration. All doors will be closed except dito sa
tunga duol sa Adoration Chapel. Adunay personnel nga mga rehistro dito. Sayon ra kay atong gi-categorize kining mga bangko kani dinhi sa right wing A, kini center B, kari C ug kari D. So kada mo register na ay iyang angkon nga mga lingkuranan. Pag humag-register, tagaan mo seat number nga computerized. Non-transferable, dili po ni magamit sa sunod nga mga misa. Nay-assurance nga mo-guide ninyo kung asa dapita ang inyong mga numbers. Anha ta mulingkod anang numero, naman na mga numero, anha ta mulingkod kanang numero nga naa sa inyong atubangan. Ayaw nang naa sa luyok, kana gyud naa sa inyohang atubangan. During sa communion, kabantay mo anang red ribbon, na space diha kani sa center, na space giirog ng mga silya, haron inig pangalawat, adto ka mo agi sa side. Dili ka mo balik sa imong giagian. Munang diri sa side, diri po speakers, gikuha nato ng mga monoblock chairs, haron wala nay lain dito nga makalingkod. So ang mga ministers na ay iyahang designated area sa pagpangalawat. Ang atong mga acolytes, magdala ni sila og murag karatula or placards nga mauna ang designated area sa pagpangalawat. Katong naasluyo, dili na mo anis atubangan. Paghulat lang ta diha og lay minister. Karing naa sa gawas, dili na pod mosulod, adto ra pod magpabilin sa gawas. Kaning choir, magpabilin na pod dinha, haron narpoy lay minister nga moduol nila. Haron, dili maguba ang flow sa ato ang pagpangalawat. Ang thermal scanner nato naa og 37 ang ato ang normal nga kainiton sa lawas pwede tang makasulod. Pero og sobra sa 37 dili lamang ta mosulod. Unya giawhag po nato nga ang tanan magamit jud og face mask. Unya kini mga bata usa dili sa nato dalon pod kini mga batang gagmay gud, no? So sa sunod pwede ring sa balay ngayon ngano man naamantay kaning pwede virtual namatay live coverage sa ato ang Facebook sa Parish of San Nicolas de Tolentino. Pwede po tang maka-attender sa ato ang live coverage sa Facebook. Kakinahanglan mig daghan nga personnel, no? Nya ang ato ang mga religious groups or organization dili ka impatar, labi na kay mga edad-edaran na pud nga makadaghanan mga babaye. So nagkinahanglan mig volunteers. So kinsa katong layhan o gusto nga mo serbisyo nga voluntaryo, palihog lang mag-submitter sa inyong mga ngalan atong isubmit sa opisina, butangi og cell number kay do na tay orientation, do na tay guidelines sa ato ang policy o guidelines sa ato ang simbahan. Kini gihimo sa atong simbahan aron ta makatabang pod. Makatabang ta nga dili na mo kuyanap sa daghan ang maong virus o ang maong sakit. Panghinaot ko nga sa ato ang guidelines is ato gyud nang sundon. Labi na kining pagpangalawat. Natay mga assign diha, no? Kung dili ta patindogon, ayaw sa tindog. Kung dili atong turno, ayaw sa paghulata nga atong ibay Q or ibay row nato nga mahuman ining ruha sunod na pod. Atong paunahon og pakalawat ang naa sa galingkod sa ato ang atubangan. So manghinaot ko nga masunod nato haron do na tay order ma-arrange gyud nato pag-ayo ang maong ato ang mga patakaran o mga palisiya. So kini kay walay alampuanan man naa ang presensya sa Ginoo. So kun mahimo ang tanan nga pagabuhato nato kini makapasidungog sa atong labaw nga makagagahon. Daghang salamat. Ang Ginoo malaka ninyo, panalanginan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, ato lang nahalad ang santos nga misa, dano nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Maigsoon, mayong buntag natong tanan, malipayong Domingo sa pagsaka sa langit sa atong Ginoo. Happy Ascension Sunday!
Oh, bless the Lord, the God of our salvation, rock of strength and our refuge.